minahal kong matalong nun. Karon is Huwebes unya di ang atong mahal nga congressman si Sikal Kare kung diin nag-distribute sa sweldo sa tupad beneficiary diri sa lungsod sa Matalom unya inubanan sa atong mayor Eric H. Paulio o uban pang mga opisyalis nga hilambigit sa tupad diri sa lungsod sa Matalom, guys. Okay, atong bisitahon ang area kung diin nag-distribute o sweldo o sa mga tupad beneficiary diri sa lungsod sa Matalom, guys. Okay, atong bisitahon, guys. Ako lang isip inyong congressman, no? Maningkamot pa ni Mayor Eric, maningkamot pa ni Mayor Eric, ni Vice Mayor Eric, sa atong mga opisyalis na nanarin karon na makakuha pa maayong programa sa gobyerno na ato ibutang diri sa Matalom. Kay kaning Matalom pinangga kayo nito, no? Ganahan pa mo mahimo pa mong beneficiary sa tupad. Wala na yun ang ganahan. Sa tuo, ganahan pa ba mo? Ako ganahan pa po. Maulang hingari po ko para magpasalamat sa inyo sa inyong pagtanggap diri sa buang video. Nalipyo atong lungsod. Aw beneficiary pa busing. Patupad asa nga barangay. Importante ang inyong pagpanabaho. Aka mo madam? Ha? Taga beneficiary po. Mo promise po ninyo na makita pa ganyan pagpulo, makatrabaho pa mo ba? Okay, mauni. Okay, mawala! Update sa di ko na lang taso ang storya. Ano ako congratulate sa inyong graduation karon. Kuan na ang Maura to ang akong hangyo, dili na to okay, usik-usik. mauni mga beneficiary Ako pasalamatan si sa Mayor tupad Eric. diri sa lungsod. Ako pagkakan. Kaya usaon pa lang inyong kwarta na ato makitaan, kwarta na ihatag sa tuloy.